ni Lord ang ating kasing-kasing karon nga matakbaw gyud ta sa iyang presensya. Amen. Sa presensya mo may kalipay ako. Sa presensya mo may kalinaw ako. Sa presensya mo may kaayuhan ko. Kinabuhi ko ihalad kanino sa presensya. Sa presensya mo may kalipay ako. Nagkanang iyong awit ba? Buhapon sa trono, sa lalunggan ni Lord dito sa langit karon. Wow! Mga kumakanak. Sa chipak ni sa uwi ng kain. Nagpasa na ka ba? Mas tingnan mga pagsulay. Nagdayig ihapon ang ako mga kanakanin namin. Si Pastor Jolibin para sa atong opening prayer this afternoon. Balaan og mahigugmaon ang mga Dios. Salamat Lord ni mga tagnaan. Kay kami Ginoo nakahimo sa pagtigom karon din Ginoo aron mahimaya ang imong pangalan. Salamat Father God nga ikaw ang among gina-welcome pinagi sa imong presensya Ginoo. Magapamuhat karong tagnaan Ginoo. Utob sa imong gamiton karon Lord. Among pagtubo sa mong kaugalingon Lord nga hangyo kami kanimo Ginoo nga gaidan minimo sa ngayan among pagabuhaton. Salamat Father God, spirit of distraction nga buhat sa kaaway in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga maoy mamuhat karon Ginoo. Pagapalayo sa mga dili maayo nga mga kakawangan nga mga panguna-una Ginoo. Salamat nakahan nga balaan kay ikaw ang Dios nga may mamuhat karon ug mga hangtod sa mga pagtapos may mong success ang among mabuhaton. Kay ikaw man ang Dios nga among kalagaran. Salamat Lord na malipay ka sa among pagabuhaton. Kami among mga kasing-kasing Lord inandam ug
ang among mga nauna, Lord, sa pagpaminaw sa imong pulong, ug sa pagdaig ug paghimaya sa imong pangalan. Kanang tumong himaya niya lamang kanimo. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Maglingkod ka